Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining alawa, Enero 22 mo ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang pagkaamahan. O nga atong teksto makita sa Lucas 8 versikulo 48 nga nag-ingon, Anak, ang imong pagsalig nakapaayo kanimo. Lumakaw ka nga malinawon. Gihimo sa akong ginikanan ang bisan unsa nga gikinahanglan alang sa akong kaayuhan. Sa bata pa kini si Elizabeth, iyang nasinati ang kalit nga atake sa hubak na makamatay. Ug siya gidali pagdala sa iyang mga ginikanan sa ospital dito sa pikas tumoy pagyod sa lungsod. Nag-asul na ang iyang nawong. Ang iyang amahan, nagpakidlap-kidlap sa mga suga sa ilang sakyanan, aron ang ubang mga sakyanan mulikay sa dalan. Samtang ang iyang inahan, nagkaway-kaway sa iyang kamot gawa sa bintana aron ipakita nga kini usa ka emergency. Ilang giluwas ang kinabuhi sa ilang anak sa daghan nga mga higayon. Ug sigurado ako nga buhaton usab na nimo ang sama alang sa imong mga anak. O kung ikaw anak, buhaton usab na sa imong ginikanan alang kanimo. Dili katingala nga kini si Jairo usa ka opisyal sa sinagoga mihapa sa tiilan ni Jesus nangamuyo kaniya sa pag-adto sa iyang balay kay siya may bugtong nga anak na babayi nga may napulog 2 ka tuig ang edad. O kini siya himalatyo. Siya andam nga muhimo sa bisan unsa alang sa kaayuhan sa iyang anak nga babayi. Miuyon si Jesus ug miadto. Apan ang sunod nga nahitabo makapakurat. Samtang naglakaw si Jesus padulong sa balay ni Jairo, usa ka makaluluoy ug masakiton nga babayi nga nagdugo sulod sa napulo og 2 ka tuig nakabalda sa iyang panaw. Si Jairo usa ka amahan ug usa ka inila sa katilingban. Andam siya nga makigsulti kang Jesus alang lamang sa kaayuhan sa iyang anak. Apan kining hugaw na babayi, walay tarong na lalaki nga mobarog alang kaniya. Nga maupay gilauman sa kultura ana nga panahon. Walay amahan, walay bana, walay anak nga lalaki, walay rabay, walay doktor, walay maski kinsa ang mutindog para kaniya. Busa siya, sa iyang kaugalingon, ang babayi, miduol dito sa luyo ni Jesus ug mohikap sa sidsid sa iyang sapot. Ug diha-diha niundang iyang pagdugo. Ingon ra ni ana. Nakadawat siya sa milagro sa pagkaayo nga iyang gihulat sulod sa napulo og 2 ka tuig. Apan si Jesus adunay dugang gihimo alang kaniya. Gipahunong niya ang panon sa mga tawo nga nangutana kung kinsa ang mihikap kaniya. Nagkurog siya nga miduol, mihapa sa iyang atubangan ug mipasabot kung unsay nahitabo. Hinlo na siya karon. Si Jesus naghimo og labaw pa kaysa pag-ayo lamang ini nga babayi. Iyang gipahiuli siya diha sa publiko. Ug aduna pay laing katingalahan. Siya miingon kaniya, Anak, kini lamang ang sugilanon sa tanang 4 ka hebanghelyo diin si Jesus direkta nga nagngalan sa usa ka babayi nga iyang anak. Siya ang anak nga babayi ni Jesus. Siya dili makaluluoy, siya adunay amahan. Ug ikaw ug ako usab iyang mga anak. Gihimo niya ang tanan nga gikinahanglan alang sa pagluwas kanimo, kanako o kanato. Magampo ta mga kapaglaom. Dalaygon nga amahan na kasay katasan sa mga langit. Salamat o Dios, karon nga kabuntagon sa pagpahimangno kanamo sa imong dakong gugma. Salamat kay ikaw andam na mudawat kanamo isip imong mga anak nga babayi ug lalaki. Imong gihigugma ug willing ka nga mohatag ug magpakita ka namo sa dako nga mga miracles. Among ginaampo o Dios na kana nga gugma, kana nga pribilehiyo, always namo nga ipasalamat kanimo o Dios. Ug na may mga panahon nga dili kami kasabot sa mga nagakahitabo, i-remind kami
nga ikaw nga isip among amahan willing buhaton tanan alang sa among kaayuhan. Daghang salamat sa imong dakong gugma. Kining tanan among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.